Ako ba? Wala ko kibaw ning uban. Kaya ang hotdog ko nga sabon. Kung magsabag ko ng hotdog, makadaot ng mga bata ko no. Kung tanong mo ha, nga naman makadaot ng mga bata ang kanang sinabawang hotdog. Unya, unsa po yung pagka lainan ng hotdog o pinirito og sinabaw. Kaya ang kanang hotdog nga gisabaw, na ako no clinical. Makadaot ng mga bata ko no. Unya ka na piniritong hotdog di ay. Mawa na clinical alag pritohon. Ha? Unya, manong ibaligya po nila kung naanay clinical lang hotdog? Mura ba na kasagaran na ba nga kaunos mga bata, hotdog? Namuing mong na clinical. Ang pinirito ng hotdog o sinabaw ng hotdog, usaray pa ang nanana. Tiyanra. Diba? Hindi si Bagwis, katinood lang, tulo pa ng abuan. Wala sa inahan. Perminti ko magluto hotdog. Prito ko hotdog. Magpaksi ko hotdog. Ako pang sanawa ng hotdog. Sabaw. Nga nung mamadaot lagi. Ano si Ginoo? May maglawas. Na kiniwan mo galang dayon nga makadaot ng hotdog. Ay kung ina nga magprito kag hotdog, kining di na mabasa sa imong tiyan. Ha? Mawa ang clinical anak kung yung pritohon. Sa tinuod lang, ang sinabaw og pinrito nga hotdog, usaray pa ang nanana, tiyan ra gyapon. Namingon mo nga makadaot na clinical. Nganong ibiligya man nila kung na clinical. Nya gani, sama ni karon. Nag-isna kog paanre. Na parin sana kong ginamos. Oh. Ako ginang madaot ko ini. Mingon pa mo na clinical ni. Oh, ginamos oh. Tapos pan. Kuwag suka. Ang kanang hotdog, muna kasagaran nga at isud as mga bata. Unya, sa una nga nag-eskwela ko, kasagaran ko makitaan nga nagsuwag mga hotdog, mga bata gyud ako mga classmate. Ano nga man sa mga daot be? Nabi mo makadaot ng hotdog. Posible kayo. Depende ra ang ganang atong pagluto, nalas inyo kung saan yung pagluto ng hotdog. Kaya nga akong nilutuan, maro gyud mag paksi kong hotdog, magprito kong hotdog, magsabaw kong hotdog, ako sanawa ng hotdog. Ay naalagay ko ng koloreng. Makadaot ng koloreng. Unyag, hindi mo na prito ng hotdog. Ay kung inaan ka ng koloreng, matangtang na. Nag-ingo po ng kauno ng hotdog ang pinirito. Ay kung ina nga ang koloreng sa imong tiyan, di na matunaw, di na mo fermenter na ugas imong tiyan. Siyempre mabasa ko sa imong tiyan. Wala po ng kanbaon ng uban. Ako na hinuwi gi atake ng uban noon. Pero okay na. Kung may bulbas ako Oh, di na mo sukpaan ha. Atong isna karon. Nga ako gina ninyo ang kining kay kining kuwarba ginamos na po ni kloreng. Ako ginang maraot ko ini. Tanan atong ikaon sa kalibutan. Istorya na mo, naanay man kloreng. Pero di na sila mo butag koloring kung madaot ha. Kasi lang po yung madaot nga naghimo ana. Diba?
Tagay ko yung klo kung ngano makadaot na ang hotdog nga sinabaw. Unsay pagkaiba na sa hotdog nga sinabaw og piniritong hotdog. Usaray pa ing nana. Sinabawng hotdog, piniritong hotdog, usaray pa ing nana, tiyan na gyapon. Yamay mo makadaot. Ang gipirito ng mga hotdog, siyempre uga na siya. Ang kolore nga na wala na matangtang. Ha? Wala na matangtang. Pero da sa imong malusaw ko na siya. Mukalap ko na yung kolore kay basa ko na yung lawas. Yamay mo makadaot sa mga bata. Si Bagwis ka, gamay pa kaya na si Bagwis, tulo pa nakabuan ng gibiyaan sa ginahan. Usay pagsigig pasuan ako ana niya. Hotdog nga sinabaw. Hotdog nga paksiw. Nagsugba pa ko hotdog. Nagsana ko hotdog. Ano nga mas Bagwis mo sa lagi? Ano ko sa Ginoo may glawas? Kining uman may kuning uman mo tudlok og diskarte. Oh, mga sakta. Paano ginamos? Ginamos o? Dago kayo? Ay, kung ina nga, ang kinayin paano, wala koloreng. Napo ni siya koloreng. Di na himuon ang pan, kung wala koloreng. Pero di, tamadaot ini, kay sila may naghimo ini. Madaot mo sila kung madaot ini. Ba? Asa mang kuna na? Asa mang giingon niyo nga? Madaot ka ng hotdog nga sabaw. Magsabaw tag bisag unsa nga atong lutuon, magprito kag baboy, magprito kag isda. Magsabaw ana gapon ang atong pagkaon, bisag kanya-kanya tag luto. Di kay may mga makadaot nang gipangluto nako. Ang ako mga anak, wala ako naluto islag makadaot. Kakahibaw ko kay amahan ko. Naman yung mga giamong-among lako ako mga anak. Di na sa manago ko ako lagi among-among. Sa una pa nito sila nangadaot kung ako lagi among-among.